May gabi sa atong mga kahigalaan o kaigsuunan dinhi sa One Voice Christian Fellowship sa Dakbayan sa Iligan ug sa tanang mga makasabot sa pinulungang Cebuano sa Herald of Grace Covenant Bible Church sa Dakbayan sa Dasmariñas, probinsya sa Cavite ug sa tanang mga nagasunod sa atong mga buluhaton Luzon, Visayas ug Mindanao ug sa naglain-laing dapit sa tibuok kalibutan. Welcome sa atong panagtigom diha sa mga pag-ampo apan sa dili pa tuguti nga makapamalandong kita sa hamubo nga pamaagi sa pulong sa Ginoo. Please turn with me to Philippians chapter 4 verse 10 hangtod sa 13. Filipos kapitulo 4 bersikulo 10 hangtod sa 13. Ang giingon dinhi: Tinuod akong nalipay diha sa Ginoo nga karon sa katapusan inyong gibuhi ug balik ang inyong pagpakabana kanako. Nga sa tinuod lang adun naman gayud kamoy pakabana apan wala lang kamo nakahigayon. Dili tungod kay nagsulti ako agi sa panginahanglanon, tungod kay nakatunan ko ang mahimong kontento sa bisag unsang kahimtang diin ako nahimutang. Kahibalo akong magpaubos o kahibalo usab ako nga magpakaabundansya. Sa matag butang ug sa tanang butang nakatunan ko ang sikretong kabusganan ug maingon man usab ang kagutom ug maingon usab sa pagkasagana ug sa kapitos. Akong mahimo ang tanang mga butang, pinaagi niya nga nagpahimong kusgan kanako. May the Lord bless the short meditation of His Word tonight. Ang kwarta, mga kaigsuunan, sensitibo gayud kayo kana nga subject, labi na kung ang pastor ang muwali mahitungod sa kwarta. As soon as we speak about material things, posible nga dudahan kita nga kita dalo, hakog, hangol, or materialistic. Ang focus ni Pablo, nganong nalipay siya nga gibuhi pag-usab sa mga taga-Filipos, ang financial support nila ni Paul, wala man siya nag-focus sa kwarta nga murag iyang gihimong gatasan ang mga Philippians, gumikan kay didto nalipay si Pablo sa ilang kasing-kasing adunay pagpakabana kaniya, dili gumikan sa kwarta. O gibawi diretso ni Pablo sa verse 11 and 12 nga it doesn't matter kung do naman siya ay abundansya nga kahimtang or lisod nga kahimtang, it doesn't matter. Nakat-on siya nga mahimong kontento. Ang giingon sa verse 11 and 12, dili tungod kay nagsulti ako agi sa panginahanglanon, tungod kay nakatunan ko ang mahimong kontento sa bisag unsang kahimtang diin ako nahimutang. Kahibalo akong magpaubos o kahibalo usab ako nga magpakaabundansya. Sa matag butang ug sa tanang butang nakatunan ko ang sikretong kabusganan ug maingon man usab ang kagutom ug maingon man usab ang pagkasagana ug sa kapitos. So, nasayod gayud si Pablo kung unsa ang kahimtang kung anaa sa kapitos, nasayod usab siya kung unsa ang kahimtang kung anaa sa kaabundansya. Iyang gi-testify nga naanad na siya sa tanang kalisod. 2 Corinthians chapter 11 verse 23 to 27. Mao kini ang kasinatian ni Pablo. Ang giingon dinhi, mga ministro ba sila ni Kristo? Nag-istorya ako nga murag buang. Samot nako nga mas daghang paningkamot, mas daghang pagkabinilanggo, dili maihap nga mga sumbag ug kasagara na anaa sa ang sa kamatayon. Ang sa mga Hudiyo 5 ka higayon akong nakadawat ug 40 ka latos gikuhaan ug usa. 3 ka higayon akong gibunalan ug bunal, gibato ko ug kausa. 3 ka higayon akong nalunuran og barko. Usa ka adlaw ug usa ka gabi ako nga anaa sa tunga sa dagat, anaa sa kanunayng pagbiyahe, namiligro sa mga suba, namiligro sa mga kawatan, namiligro sa akong mga kababayan, namiligro sa mga hintil, namiligro sa lungsod, namiligro sa mga kamingawan, namiligro sa dagat, namiligro kauban ang mga mini nga igsuon, sa pangabudlay ug kalisod, sa mga pagbilar, sa kagutom ug kauhaw, kasagara, walay pagkaon, gitugnaw ug walay biste. Nindot, mga kaigsuunan, nga makasinati kita ug kakulangon sa kinabuhi. Gumikan kay dili kita maka-testify, maka-testimonyo nga
Ang Dios maayo kaayo nga naga-sustain kanato ug naga-rescue kanato ug nagatabang kanato, nagaamuma kanato kung wala nato masinatii kining mga butanga. Sa tinuod lamang walay Christian nga wala gyud kasinati og kalisod. God is the God of all mercies. Unsaon nimo pagtestimonyo nga ang Dios gitabangan ikaw? God is the God of all help. He is the true perpetual help. Unsaon nimo pagtestimonyo nga ang Dios sa kanunayng panabang kung wala nimo masinatii ang kapit-os sa kinabuhi? Si Pablo nasayod usab siya kung unsa ang nakasinati og kaabundansya sa kinabuhi. Remember, Pariseo siya sa una. Ang mga Pariseo dagko kayog sweldo, mga abogado, tinahod pa sa katilingban, bisag asa siya punta, gitahod siya sa mga tawo. Pero niadtong nahimo siyang magtotoo sa atong Ginoong Hesukristo, nawala ang tanan. Pero wala kadto balihan ni Pablo, mga kaigsunan, wala to niya tagda, gumikan kay nakontento siya nga anaa siya sa atong Ginoong Hesukristo. Daghang mga tawo nga naalaot or nadelikado, napalayo sa Ginoo, gumikan kay nadato. Kadtong dili pa siya adunahan, duol kayo siya sa Ginoo, pero niadtong nahimo na siyang adunahan, daghan na siya og kwarta og kabdangan, napalayo na hinuon siya gikan sa Dios. Delikado kaayo, mga kaigsunan. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 6 verse 9 and 10. Now, warning kini sa wala na gyud laing gitinguha kaning magpakadato, hangol kayo sa kwarta. Ang giingon sa 1 Timothy chapter 6 verse 9 and 10. Ang mga nagtinguha nga madato mahulog sa pagtintal ug mapaon sa daghang binuang ug makapasakit nga kahidlaw, nga maoy nagpaunlod sa mga tawo ngadto sa pagkapukan ug kaalaot. Tungod kay ang paghigugma sa kwarta mao ang gamot sa tanang matang sa dautan. So mo itinubdan kuno sa tanang matang sa dautan nga ang pipila nga nagtinguha niini nahalayo sa pagtuo o gidunggab ang ilang mga kaugalingon sa daghang kaguol. Mga kaigsuunan, while it is true nga maningkamot kita nga ma-improve ang atong kahimtang, pero kung unsa man ang gipasinati sa Ginoo sa ato sa kamulong nga higayon, makat-on kitang makontento ug magpasalamat sa atong buhi nga Dios. Matod pa ni Dennis Johnson, mga kaigsuunan, ang pagkakontento dili lang kay gitudluan kita niini sa pagdawat sa mga gagmayng gasa gikan sa atong amahan nga adunay pagpasalamat. Gitabangan usab kita niini sa pagdawat og dagkong mga bahandi gikan sa kamot sa atong amahan, apan ang atong kasing-kasing dili mapalayo gikan sa Dios, gumikan sa iyang mga gasa. So ang contentment kuno mo'y magtudlo kanato nga bisag gamay nga butang nga atong madawat gikan sa Ginoo, magpasalamat kita. Pero ang mga tawo nga dili kontento, di gyud na kahibalo mo pasalamat, mga kaigsuunan. So, ang giingon ni Pablo sa verse 13, mahuman niyang gipasabot ang nakakat-on siya sa contentment, sa kalisod man or kaabundansya, kontento siya. Miingon si Pablo sa verse 13, akong mahimo ang tanang mga butang, pinaagi niya nga naghimong kusgan kanako. Kinira ba nga bersikuloha, I can do all things through Christ who strengthens me. Giabusaran gyud kini sa daghang mga tawo, taken out of context. Ang mga politiko mogamit ini, moingon pod og I can do all things through Christ who strengthens me. Ang kanang dunay project or kaning ni ang miapil og contest, ilang gamiton kini nga passage, I can do all things through Christ who strengthens me. Dunay mga pangandoy, dunay mga tinguha. I-quote ang Philippians 4:13. Wrong, mga kaigsuunan. Ang context ni ining Philippians 4:13 katong giingon ni Pablo nga sa tanang mga butang kontento siya. Sa kapit-os man or kahamugaway, kontento si Pablo. I can do all things through Christ who strengthens me. But pasabot, bisag unsa man ang iyang kahimtang, pinaagi sa grasya sa Ginoo, dili siya moreklamo. Mo kini but pasabot sa I can do all things through Christ who strengthens me. Dili ka nang wrong application nga
do na kay pangandoy, do na kay ambition, I can do all things through Christ who strengthens me. That's wrong. Lisod kaayo sa nga tanan nga atong sabton ang bersikulo out of content. So, ang imong kinabuhi ba higala adunay contentment? What if nakadawat ikaw og message gikan sa imong boss nga usa ka sa mga ma-layoff sa trabaho kay nag-budget ang kumpanya? Makontento ba ka? Magpasalamat ka sa pipila ka bulan or tuig nga doon na kay trabaho? So kontento ka, thankful ka, and then mugawas ka gikan sa opisina sa imong boss nga magsalig sa Ginoo nga tabangan kaniya og pagpangita og laing trabaho. What if ang doktor mag-ingon kanimo nga doon na kay sakit nga cancer nga dili na gyud maayo? Will you be thankful sa pila ka tuig nga nag-exist ka ni ining kalibutana nga gipahulam sa Ginoo kanimo ang kinabuhi, and then right now atubangon nimo ang kamatayon kung anaa ka kang Kristo, dili ka mahadlok, gumikan kay luwas na ikaw pinaagi sa iyang grasya? So will you be contented? Kung pilara ang imong edad, dihara ka taman, will you be thankful and will you be contented? Ang kontento nga tawo makahibalong mo pasalamat bisag unsa man ang iyang giatubang nga kahimtang, whether terminal ang iyang sakit or bubura ang iyang kinabuhi, gitagalan na siya, kontento na siya, gumikan kay ang tanan gikan sa Ginoo. What if ang imong balay nga imong gipundaran sa daghang mga katuigan niya masunog? Will you be contented sa mga katuigan nga nag-enjoy ka ni ana nga balay, and now you will trust God nga tabangan na usab ikaw ug bangon niya gikan sa pagkawala sa imong Pinoyanan? So in all of these things, makahibalo kitang mupasalamat kung adunay contentment ang atong kasing-kasing. Hinaot nga tudluan kita sa Ginoo nga mahimong kontento bisag unsa ang atong kahimtang. Yes, maningkamot kita, but for the meantime, kung unsa ang gihatag sa Ginoo kanato, magamay man or madako, magpasalamat kita, makontento kita higala. Hinaot nga atong mga pag-ampo niining takna sa kagabihon, adunay dakong pagpasalamat, adunay contentment, because contentment is more than a kingdom. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining takna, among gipangayo nga sa tanang kahimtang namo dili kami magreklamo, hinuon makontento kami, magpasalamat kami ug magdayeg kami kanimo ug padayon kaming magsalig kanimo o Dios. In Jesus name we pray. Amen. Daghang salamat sa pagpaminaw sa hamubo nga pamalandong sa pulong sa Ginoo. God bless us all.